Uh, Genesis chapter 3 Genesis chapter 3 verses 1 to 6 ah, so mo natong uh, pagbasahon karon we let's read this together so atong imbasahon ang maong mga verses sa dungan ng paagi na namo deha say amen okay sigaytong basahon ready R read now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made and he said unto the woman Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die, for God doth not know doth know that in the day ye eat thereof then your eyes shall be opened and ye shall be as gods knowing good and evil and when the woman saw that the tree was good for food and that it was pleasant to the eyes and a tree to be desired to make one wise she took of the fruit thereof and did eat and gave also unto her husband with her and he did eat it. Let's pray, Heavenly Father. We thank you for this time that we can ponder upon your word through this Sunday School time. We pray, Lord, gamita ko sa nagmadalas sa imo ang pulong, sa lesson gino ang may makutlo ng magaplikar na sa mong kinabuhi. Bless each and everyone one sa us. pagdayon, ikaw mong mahimaya sa mong in Jesus' name. Amen. Please be seated. Okay, so ato nga title sa ato nga lesson. Uh, which is a uh, lesson bago kay lahat previous gigam previously pastor king no so this is a, actually a continuation of the series but this is titled as overcoming temptation overcoming temptation no so the word temptation so there is that word temptation so kumay nang tagtintasyon on sa may mo mo about sa imong hunahuna nabuhat Or, or unsa man kato akong nakita ganiha? Oh, or man kato akong nafeel at tumiaging si mana? Oh, unsa pag akong kato akong outburst ah sige. Something that the yung something that relates to sin, no? Okay. So formally, let's define what do we mean by temptation. Okay, so here is the meaning of temptation. Let's consider first Genesis 22, verses 1 to 2. This is an account where uh, God uh, tested Abraham or tempted Abraham's faith. And it says, And it came to pass after these things that God did tempt Abraham. And said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. And he said, Take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. So there is that word in verse 1 God did tempt Abraham. So Abraham, tem uh, God tempted Abraham. Abraham. So, unsa mo ibut pasabot aning word na tempted diri or tempt. So, the meaning of the word tempt here is to test or to prove. Oh, siguro nakadumdum mo sa inyong isjanti pa mo, either elementary pa mo or what. Di ba ang, ang inyong teacher mo hatag ug test, no? quiz or long exam? Unsa man lang, ano mag-test man? Para mahibal-an kung nakasabot ba ka sa lesson nga inyong discuss, days ago, 'di ba? So i test mo para makita kung unsay imong nahibal-an, dili to test unsay nahibal sa imong tapad. Tama? Kingen mo man nahibal sa tapad ala-ala kay pagtest. Mhm. Misimag ang mata, no? So dili na mo i-test kung unsay nahibal-an si tapad. Ang test dito is pagk imong nahibal-an. Mo na gani nga uban mo maestra mangon gani ko mangopya, bagsak diretso, 'di ba? Pero ang test din or meaning sa tempt or test, is uh, to test. Meaning, kung may test, dapat, ang resulta is either passing or not passing. Or na-fail. Di ba? So, this is where uh, Abraham tempted, uh, God tempted Abraham, uh, testing uh, Abraham's faith, para by asking him to offer his son, Isaac. And if you notice, kanina nga niya nga si Isaac, this was This was the son of promise. No, nagi sa ginoo saginuo gisa aran nga Mahimo yang ang iyang, uh, sumusun ang yang Mahimung mahimons as the stars on the sky, no? Or as the, as many as the sun in the seashore. So that is how God promised to this, sagi off, agi ni saginuo kang Abraham, sa iyang manununud and this son that he had nah dahita bo ni murag sano miraculous lipa ogbot pa no because his natatao ni when he was still na 100 years old na of course cesar at that time nag conceive is about 99 or that much of age 90 years old so in this case dili lang ni basta basta nga anak nga gi o i nga ipa offer kung kag i-offer sa adtong amount prior or somewhere dili kay i-offer nga buhi no dapat patyun good. so un na lang ni ang igisgaad sa Ginoo nga promise nga ma -ma, uh, nga mudaghan nga ipapatay man noon offer man noon sa iya ha? and this is what we mean by god tempted abraham so god tested Abraham to prove if really his faith is still there amidst of this challenge niya nga iyang i-offer iyang anak ang iyang anak nga si Isaac okay so kani gi ya, ang Ginoo nag-test sa kang Abraham okay so that is the first meaning of temptation according to this verse it means to test so kung nag-take mo'g exam mga estudyante to gitest mo dahil nung sa'y resulta, may pasar ba mo or wala mo nakapasar. Di ba? So that is what we mean by a test. Okay. Now, ikaduhang meaning. Let's take a look at a verse on Matthew chapter 6, verse 13. Actually, the whole pa the, this portion of the passage here, Gikan sa Sugod, it talks about the model prayer ng ni, ni Jesus Christ God did to sa iyang mga disciples. So pr pray like this. Okay, and this is the part nga I, uh, nga iyang as a model in prayer. Kung kag model di mana ingon nga ko model mo na pirmin, no? Model naman, ma pwede na nimo ma as uh, basihan. Okay. Ang uban kay ang nahimo model, gihimo na hinung gibalik-balik na hinuon, no? Pero model prayer ni siya. And actually part of the prayer was and lead, lead us not into temptation. So there is that word temptation. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. So which means ang temptation is means to entice one to commit sin. Danihun ang usa para makasala. Okay. So naay pagwan ba pagdani? Hmm. ka ani, di ba? Di ba lamit ni? Hmm, kani ganahan ka ni, uno di ba ni mong ganahan? O oh, something adiin pang entice sa uh, isa. So, entice para makakumit og sala. So, ang kanani ni temptation actually is not sin. Dili siya sala. Pero kanang mag na ka temptation meaning natintal ang usa ka tao, that means na mo na pagka, pagka sala or maka og sala. So in this case, makita nato uh, nga diin kaning nga klase nga temptation, no? Okay, ang actually gi-refer is actually ang source ani sa Satan or sa kaaway or some other sources. Katung ganiha sa pagtest, katong pirmiro, that was actually a test from God to Abraham. So mao ni ang paghintay siya ang kaaway, naging sa tuwa umatagusan um, ato para kita maka Og okay. So that is the meaning of temptation to entice one to commit sins. Unsa gani sin that is good as saying missing the mark. Gusto sa ginoong bullseye nato ang pag-obey niya, pero pag target nato wala nato na bullseye eye. na ego, meaning we miss the mark or we commit sin by disobeying. Okay. So that these are the two meanings that we have here that we can get out of the word temptation. So to test or to entice one to commit sin. Okay, so with this, let's take a look at some mechanics of temptation, no? Mga mechanics uh, through what aspect nga diin ang usa ka tao maka ma, ma entice, no? Ma entice yah. So mga nganong na ma on sa on sa pagyu ma entice ang usa ka tao. Mga mechanics or mga criteria. May sa usa ka certain nga uh, competition na kriteria, uh, like, stage presence kani, na mga kriteria for it to want to to win or to to maximize ang iyahang nga percentage of uh, para of winning. but in this case in terms of ang kanang kriteria or mechanics of temptation uh, as to through what ang osaka tao makama siya or to commit sin. so let's take a look at the reference that or the text that we have read a while ago in Genesis chapter 3 verses 1 to 6. Okay, so let us begin with of course the the first portion on the mechanics is on verse 1. So again in this case this is the account on the temptation of Adam and Eve. Okay of course this is part of the creation katong naada sila gibutang Adam ug Eve na si Eve gi-kuanagi kan sa gusok ni Adam o nana sila sa Garden of Eden Okay and if you notice gi-gi sugo na si si Adam sa Ginoo gikwana kuanan na siya gi-stakana na of every tree or of every, every fruit of the tree of the garden of uh, here pwede ka mo no every except one what is that fruit that forbidden fruit m mm. san apple dadagandra bang apple but for, uh, the, the word says it is the tree of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil mo toy gi instruct sa Ginoo ka except this one fruit okay so that is that was the instruction now unsa may unsa may himo sa kaaway ani and this is uh, one of the mechanics or ihang pamaagi nga diin ma magtintal siya sa usa ka tao o kanato. Okay, in verse 1, what does it say? Oh, oh now sa then yung sa may siya, and he said unto the woman, Yeah, hath God said, you shall not eat of every tree of the garden? Wow. Question nga, dili madalag tubag nga yes or nedreso. Tanan bang mga fruits diri, dili makaon? Oh. So, mauna nga, murag, kung ang isa ka tao nga gusto mo rason, mo rason good. But in this case, nakita nato nga diin uh, one of the mechanics of temptation is through questioning. Mangutana na ba, gipangutana. O oh, mo ni sa gipangutana ang sugo sa Ginoo. Gipangutana ang mando sa Ginoo. So karon sa ato apod na ni times gadiin kita na mangutana sa nahitabo nato mo question na ta ba? mo question about God, we question about his uh, deity sa iyang pagka Dios, kanang labi na og sa problema. Uh, take for instance, what if somebody uh, you, your loved ones namatay? Then pinaka duol gyud sa imong kasing-kasing. Mingon din kag asa ba kag Ginoo sa sa, sa sa panahon nga ako kang kikinahanglan? Oh, mo ganing sa Psalm 20, sa Psalm mingon dito nga Verse means, my God, my God, why hast thou forsaken me? It begins with a question. no? If you notice, I will never leave thee nor forsake thee. Diba? Sa Hebrews 13.5, He said, and I quote, Let your conversation be without covetousness, and be ye content with such a thing as ye have. Right? For he had said, I will never leave thee nor forsake thee. Then karon na question ka, Ginoo nga no, imo kong gipasagdan? Oh, tanawa sa eh, iyang mo na na focus na ka sa problema, wa na ka na focus sa condition unta sa Ginoo, nga dili ka makontented na ka, no? Ang imo hanga pagkinabuhi, dili ka covetous, dili ka hakog, no? So karon go Ginoo nga no, imo man kong gipasagdan? So oh, that is beginning to question which is one of the mechanics nga diin sa of temptation through questioning. So kung mangutana na ganing hinana, murakag pariha sa serpent, no? Among those ngadiin, diin gigamit sa kaaway ngadiin, diin mo tempt ni sa first nga man or woman sa kalibutan. Okay, so that's it. So, ang ginoo, nag Nagwarna kang Adam of Eve about the consequence of the forbidden, forbidden fruit. If you remember, ngadiin gitagaan na siya o warning. Kung yung kanon, you shall surely Die, no so si satan if you notice duol niya dili si adan no and if you notice kung basahon nimo ang passage si adan ang gitaga against satan of course si adan na may ingon kang evil eh, it is parang implied nga siya ni insta oi kanihatan nanamok yon nang ginuomok makaonta pero ayaw ayaw ayon ayon na ang protasa kanang of the tree of the knowledge of the good and evil karon si si satan is on side gig pagkan was more subtle oh so, yung sa ilahap mo na kalibotan ng aawis, no? When we see wisdom from God, it is in its affirm affirmatively or positively, it is good, no? Why? Wdakay wisdom sa ginounindot na perming ka ah, aawis niya, oy, Yang na-ilad tosikoan, no? Lahit na lang ng pagkawais, mo kina kinaiya sa serpente. being wise in the form ng di in ilaro na or para matintal or maentice madanika to commit. Sin. Okay, so in that case, through questioning, pangutan on, mgautanan na kasagino, sa iham pagkagino, sa iyang promises moragdit natinuon, that is parang one of the avenue or mechanics of temptation. Moragmoala na imoong, the tendency, possibly nga moala na sa pagsalig sa ginoo, with that, kanganuman, dito na mga kaspagpangutana, unsa ang, ah, morabag. makahimo pa ba ani nga nawa man siya kahimaw sa pagbuhi ani ako ang pagsustain ani ako ang loved one nga ano iya manggikuha Or something like that no so that is it through questioning another one if you notice in verse 2 when eve responded to the serpent's question on sa magingon sa verse 2 and the woman said unto the serpent gitubag niya oh so meaning gitubag niya iyang gi entertain ang pangutana sa kaaway. Sa serpent. Oh. Di ba? So, parehara ko naman yung kag... as if you take the case of Joseph, di ba? Sa, pagingon ni, sa wife ni Poti, siya Potiphar nga, lie with me. So in that sense, wag uh, yun uh, gi-entertain ang maunga pagduol sa iyahang sa asawan sa uh, Potiphar. So, in this case, si Eve, iyang gi-entertain ang question ni uh, sa serpent. No? Uh, in that sense, the devil. Meaning, he gave parang away for the temptation to parang welcome niya. Okay. So, ingon siya, and he answered, uh, we may, may eat of the fruit of the trees of the garden yan ang explain maone maona. as if ang question wala kabalo ngawa ka kabalo ngawais man pangotana. maongga pangutana kabalo siag unsay imuhang uh, weaknesses no so ani pagi iyahangagi puntariasi si Eve okay makaingon okay. punta, nung dili manput Adan ang gitem. Ikaw na mag serpent so, meaning in this case, kita nga how uh, subtle the, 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 the enemy is in tempting katrogi yung gusto niya nga matintal. Oh, so maone iya gusto, and if you entertain those questions or mga pag, mga, mga offer nga mga tinta okay, beware, diha guta ma ma tendency nga mo yield. or maka og sala. Okay? So through entertaining. If you notice even sa case ni Lot in Genesis chapter 13 verse 12, di ba? Makita nato diha in verse 12 sa Genesis 13 nga diin katong nagbulag na si Abraham og si Lot. So Abraham dwelt in the land of Canaan o ang iyang pagumangkon nga si Lot dwelt in the cities of the plain and pitched So siapa yang memilih? No, diriku. They pitch his tent towards Sodom. Somewhere, a place where makakita siya dito sa aning a city sa Sodom. Ngaon sa may pagulagway sa city. When you say city of Sodom, it's is city of, ngaon sa man, dito ang kalaw ay ng mga gipang buhat. Dito siya, diriku dapat kay medyo kita, uy, nimurag din doon, ilang gipag, murag gikuhit yung yunod, know, ka dito, okay, murag ma-entertain ma ka dito. So mo na yung gibuhat ga if you notice the time nga diin gipapa gipa katunang Ulanan na og ang maong city sa so, sudo mo if you notice na ana siya sila dito. He was once entertained and later he was already there nga being entertained sa gidwod gidalit sa mga sala dito. So in this case it was through entertaining. Now, the next is unsa man in verse 4 unsa ato makita dire of course bag si if there is a verse 3 nag-explain siya which gives uh, the serpent or the enemy more parang parang more steps to come in para pag-offer kay pagsulti pa ni Eve ani siya uh, ginuo ingon siya ka dili may kaon neither shall we touch it iya pagidugangan wa biya mang nga ginuo nga di ninyo hikapon Actually, pwede ito nila mahikap. Pero the, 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 temptation is paghikap, ag, mm, kahumot ba? Mm, kahumot ba? Kaya mo himakap ka. Iduol, di, di ba? Pagduol yun uh, mo, putan ako kayo, layo, rin ko, ah, di na ba na ipakaon sa si ginoo. Oh, uh, pero wala man yung dili hikap. Pero pwede din yung hikap. Pero ang tendency po is you are entertaining yapon. Pero the case nga, iyahang gisulti, oh, di, di mo gisulti sa si ginoo. Kabalukas kaaway, nangita ni gimuhang weakness. Ah, namakak ni Maragawa na guba ang iyahang wall of protection ani kay napataka na nagstorya. Oh, so neither shall he touch it. Ingon din ang servant and the servant said unto the woman, He shall not surely die. Ha? Di na kumatay. Kamingon na ba bang pulo? Unsa may kayo sa gino, you know, the uh, time nga mag-disobey siya, mukhaon sila, ingon ang ingon ang gino, you know, thou shalt surely die. Karoon, unsa may ingon sa kaaway. You uh, shall not, shall not surely die. Kaya ngunit nga, mamatay ka, kumukaon ka, ni mo yun sa ginoo. So in this case, the devil cast doubt in the mind of Eve. di man ka mamatay. Ha? Ginoo, matay niya, di liban If God does speak about uh, spiritual death, the, the, devil might uh, offer it something na murag tinood. Physically, di man ka matay. In fact, you'll be as gods. No? Mo na yung kuhan. Something nga diin, yung gi-offer nga, even magitulo sa abang religion, nga muragsama ta sa mga ginoo. ka, oh, hinana. So in that sense, makita nato, the devil casted doubt. So one of the mechanics of temptation is through doubting. Through doubting. So kung mag-doubt na ganit ta, so sa sa kaayos sa Ginoo, no? O doubt sa gisulti sa Ginoo, that will that tempt uh, mauna na yung sa sa tendency nga diin uh, the temptation, no? Maallure ka, ma-entertain, ma entertain ma maentice ka sa temptation. Okay? So nag doubt na nag create siya og doubt, Okay. So Satan would often downplay the severe consequence of our falling into temptations. So once nga nag-offer nag temptation ang kaaway, dili na siya maipakita niya kung sa'y consequences. Kung ipakita, ang pagkanindot sa temptation, ang pagkahumot, mm, ang pagkabugnaw, mm, ang pagkalami, o unsa pa na nga diin something nga mo satisfying, di na mayon nga kana mga temptation, maka, ma, mapriso ka na. Wala may nga, mag-murder ka o mga bit ka, wala, usa. Mapriso ka na. Well, di na, di na ingon pag-offer sa temptation Ang i-offer is something dis, uh, nga mag-doubt uh, mag ka. And even deceiving as we go on later. No? So, in this case, ato makita, that God had already forewarned Adam. No? Kato nga, thou shall not surely die. Then, Satan, however, reassured them that they will not die. And instead, they will be as God's knowing good and evil. Okay, but, tata, the tree the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Ha, kabalo mo. ka, that is the tree of the fruit of the knowledge of good and evil. So, nagamit ang kaaway, kaon ka na, so, you can know what is good and what is evil. Oh, wow, nindot. Oh, offer that is really something enticing. So, ayaw pag, ayaw pag, matintal ka nga, kung offeran ka, dili ka, hiling kong kwarta ngadaghan, daghan nga kag offeran kag na piso buhatan ni eh. <laughs> no thank you oh, so di na tentation wala na sa imo hadi na mo kagat temptation comes in ihatag na labi na tong time katong portion nga asa ka week. oh labi na og imoha nang nagfall ka na. so pil mi kag kabagsak pil mi kag kabasa meaning kabagsak or kap fall ma fall ta do tungod kay wala ta nakapasar sa maong pagtintal so balikan ka hangtod hangtun nga dili ka kapasar og di na ka mo mo nga kagdili ko bugnaw dili gihapon ko no lame di gihapon ko ana na nga time nga diin ana di ni. na nilahi na pod something kuna mm. una na po ng kaaway kun say something aha but all the, anyway the, the devil does not know what we are thinking of no so pero kabalo na siya mm -hmm. diri siya Week. So this is it. So anyway, so create uh, through doubting, one of the mechanics of temptation, ipa-doubt ka sa gipramis sa ginoo. No? Katong gisulti sa ginoo, yug, di man siguro. Oh. na uh, promise sa ginoo, di li ka pasagdan. Yug, di man siguro, kay na may offer dito ba? Kato bang karong domingo ba? Ito ay offer dito to, kang speaker. Speaker, imoon kang, ay, negosyo dito I-offering dayon. Ay lang sa simba. oh, di ba? Marag ya, yeah, maka-offering ko, ana. Di isa ko mo. Yeah. Something that will kagat sa pagtintal. Okay, so something that is deceiving. So, unsay na sa verse 6, no? And when the woman saw that the tree was good for food, mmm, muraglami na wa na niya na focus tung uban nga mga fruits nga toa dito nga has kang ma-enjoy unta nila kay gi-offer man sa kaaway ang fruit forbidden fruit nga naaguy something nga on it nga imuhang ma ma nga iyang maangkon mm, and it, that it was pleasant to the eyes and a treat to be desired to make one wise she took of the fruit thereof and did it oh so in this case ang si Eve, in this particular portion of the passage, she was deceived. So another mechanics of uh, temptation is through deceiving. E, Ma-deceive, ma -deceive ang usa ka tao, mauna nga mag siya sa temptation. Okay, mind you, sin nag-promise na pleasures. Wala nag-promise sa sin nga, oh, pag ani ka ikaw, mapriso ka. pag ani ka ikaw, Uh, ma HIV ka no pag commit ani kay ikaw uh, mawad kag pamilya wala ang yang i offer something alluring mm, pag wow it is really good for food hmm ka ba no bisag nakaligo lang gud karon mo nag nahumot Oh, so kahumot ba? No, so more no? so, na process. Sin promises us pleasures, in, in, but instead it gives us pains. Sin promises as liberty wow nindot i makakumita kay libre ta but instead it brings us into bondage kanuman nah priso ka diha kay imun ang ato nang gibuhat again and again and again Sin promises to satisfy us but it leaves us with unsaman para unta satisfaction pero unsaman it gives us emptiness tandaawa daw bantayan ninyo sa diha nga makasala ka unta paghawman dili mo ah, kala mi pero unsa man emptiness ang gawa labi na og convict ka sa balaang espiritu emptiness sa imuhang sulod sin promise as many things but at the end it leaves us with nothing wala pero ang promise oh, if you take account later at mga tag some more examples in this nga makita nato that in that case nga diin One of these mechanisms of temptation is through deceiving. Okay, so let's proceed. Okay, another thing is the persistence sa nagtintal. Wala man siya nga Eve. Hmm, nara paguman ayaw na, ah, man What man mi, man si Eve. O wala buat wa pamandayon mi kaon. Persistent ang nagtintal or kaaway para mo yield sa temptation. Let's take a look at again the verses verse 1 and 4. and focus on that thing, nga siya dito sa verse 1, and he said, meaning the serpent, the enemy, and he said unto the woman, Ye, Oh, so ingon siya sa woman. then so sa verse 4 na po, And the serpent said unto the woman, Ye shall. Oh, so meaning, how persistent the one who entice sa mga Kristuhanon, sa atua para matintal. awak awa, maninadala ron. wa kan adalah kay ga trabaho pa ka murag na bisika pero yung unya lang ka kay murag nindo to tanawon to akong nasiplatan siplatan gani ha oh so something ah unya lang ka pag ha mas trabaho Diba? so in that case pag pag ha man trabaho girimain ka katubang mong ginalilian gani ha unsa man imo na aon ron oh imo na tong buhatong na sa level 2994 imo na tong pag kay pagka 3000 adto something nakadawat ka kung pa da oh So something, alluring something, ngadiin, diin, imong and the devil persisted in doing so. Hello? Oh, persistence siya. Ingo na ba? May abot siya muna. Ay, tama, hapit ako. Malikan ako. Tempa magsulwi ni Tahal. Tempa kena apa Level, unsa level? Level up. Hapit ako na level up. Oh, something ngadiin, diin, maka-allure sa ato ah. And that is the devil tempting or na-persistence through persisting ngadi in one of the mechanics of temptation. So, ga-persist ang nagtintal para matintal ang iyahang tintalo nun. No? So, and the devil said to the woman, mm, Okay, mauna siya yung gikwa na to. So, in this case, we can never underestimate the patience and the perseverance of the tempter. So, mga patient, din ang tempter, no? Patience siya nga para ikaw matintal mo na yung buhat. Kay, mo na yung kawan, maninintal siya. So di na siya gusto nga magbatulog para di kahantun nga matintal ta. So mauna iyahang kuan Persistence. No? Oh, so in this case, makita nato even sa katong ah, uh, katong sa case ni Samson. Unsa may inyo na sa case ni si Samson with Delilah. As in Jude chapter 16, and it came to pass in verse 16, when she pressed him daily with her words and urged him, so that his soul was vexed unto death, that he told her all his heart's. Samson, mm, asa managikan strength? Oh, gilambing-lambingan lang ni Delilah. Oh, de na yung un sa Tugana pa? Pani, pa ni? Landi ipa? Oh, something. Hantun nga diin itong ana si Samson asa iyang source sa iha nga uh, strength. Oh, persistent ang kaaway. Gusto sa kaaway nga makita og asa to. Oh, wana, wana. Wana ka Samson. Nakita na imo nga. Ako biya, kon biya? biya ko humble biya ako Si humble, humble gado. No? Oh, mura ba gusto imo nga diin uh, makita Oh, so in this case nakita na ni sa kaaway, ang case ni Samson, asa siya nakakuha og strength and that means the end of that strength. Good to know nga na ay ginoo nga naghatag niya og strength. Okay, na next, before we end, okay, this lesson or this part. Okay, so not only that, in verse 6, unsa pa, through departing, unsa may, nga naman, sa so verse 6, hindi siya, and when the woman saw that the tree was good for food, No? Okay again indot mangerdiga ni para sa food. Oh, so through departing she took off the fruit dear off nganong departing man, me yield naman siya sa temptation. Pwede ron tatonyo hikapon. Wa nagihikap na, mm hikapa mm, humot kaayo. Wow, smooth. Mm bira oh, pulit. Oh. Og kanha. Hatagi pud imong god bani mo ikaw ra mo kaon. Hatagi pud imong bana. Oh. He ate of it, gave unto. You. sa iyang kang, kang Adam mikaon po siya. So, through departing, what was promised, what was being, unsa sa condition sa ginoo, wala na ni tumana, okay, nag-depart ka. So, actually, if you notice, kaning at, yielding to sin, dili, usually, ni, dili overnight. Okay, very few, few people become wicked overnight. They usually get there inch by inch. Kano sa aman ang usa ka tao na himong tulisan? Sa so, nga uh, suugsugod uh, uh, siya su uh, na o nangayo siya sa mga bata siguro or what, mga piso, Taka ikaw piso uh, Ang imong jis, ang imong singko. O, oh, ang imong gikaon na lami, ako na na. O, oh, uh, sa hinahinay inch by inch hangtod nga bidako na og nahimong ah uh, nahimo na niya nga ah, sala nga dinaggo na. Okay. So, through departing. Okay. So the problem with little sins is that they seldom stay little. So good kagamay. Hmm, lamit manday niy so nung mudi na, Brook alang-alang man, kulang pa. So giduganganah, hantun na tuluna. Hmm, to'apay laing ko'apadito. Oh, sapah. Oh, to'apay laing uh, investment scam investment dito nga something nga. Hmm, dako kay ego. Oh, so mudaggo na kay gusto lagi nga ma ma maka kwan, and dip, and and last but not the least is that of still in verse six which is through sinning uh, and he did uh, and did it so eve did it and gave also unto her husband with her and he did it and in that way they just obeyed god's command of not to eat of that forbidden fruit so thus missing the mark disobeying god of not uh, following his instruction, because there is that uh, enemy ngadi in nakakos niya pagpakasala, na so even in our case, we are tempted in many areas and we usually fall for one. Dili man tanan ikuan ng tanan ni mong itintal ka katulang la bina katung usually asaka ka ni fall. mo na atong bantayan. Okay. I, I, admit I am not exempted with this. Mga pastor manaw, wag na si sala. But tanan nato nga diin kita, we are been tempted og dili ta away o dili mag clean to His promise ma uh, makayil kita sa temptation. Okay, if you take a look at sa asa nakasala, even si Samson, his weaknesses through women, si Judas, his downfall was due to money. And even Satan himself Who was once Lucifer failed because of his pride, and that is unsakapoy atua. Let's pray, Heavenly Father, thank you, Lord, sa among pagtuon nga nasugdan on overcoming temptation. Help us, Father. And how can we apply this and even sa among pagtuon for the next uh, uh, Sundays as you will allow us. Bless us we continue in Jesus' name. Amen. Five-minute break, please. Good morning.